mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Jessie, 18 years old. Single, itago na lang pod palihog ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa harassment sa akong stepbrother nako. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang gipaila-ila ni mama ang iyang bagong karelasyon. Ingon inyang panghitabo. Nak, si Tito Dindo nimo ang bag-o na kong karelasyon. Um, hi, tito. Hello. Ah, JC, sugod karon ako na imong papa, ha? Ayaw kadlok nako. Oh, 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 tito. Ah, tuod puhon. Adto na mo ni mama nimo puyo sa akong bahay, ha? Aron nga dili na sige bayad si mama nimo sa inyong abang. Pasagdi lang ko nga ako na ang mo-explain anak niya. Okay, sige. Nak, okay na ba nimo nga adto na lang tapuyo sa ilang Tito Dindo? Nalipay man ka kang tito Dindo, ma. O nak, tungkol kay nakita nako nga buotan siya. Pinangga ko niya, ug labaw sa tanan, iya sad kang pinangga. Dugay naman sang patay si papa, ma. Unya, dako na sad ko. Support ako ni mama kung asa ka happy. Nak, thank you kaayo. You're welcome, ma. JC, mao ni si Kuya Alvin nimo. Alvin, mao ning anak ni Tita Claire nimo, si JC. Hi, Kuya Alvin. Wa bala kay isulti? Ah, Dindo, okay ra. Ayaw na pugsa ang bata. Dili na ko bata oy. Ah, sorry. Wala mo lang isulti. Kay mapuhuy pa ko. Alvin, Sige, sige lang Dindo, okay ra. Papahuwaya lang una si Alvin kay tingali gikapoy siya. Ma, mura lagi maldito si Kuya Alvin, no? Nakalita lang to siya, nak. Tingali, maglisod pa siyang dawat sa among sitwasyon sa iyang amahan. Mao, mao nga ingon ato ang iyang reaksyon. Ah, pero ayaw naghuna-huna, ah. Mo'y sulti ni Tito Dindo nimo. Siya raman kuno'y bahala ni Kuya Alvin nimo. Ah, sige na. Katuog na diha. Okay, ma. Hi, Kuya Alvin. Mm. May kaon na ka? Nagluto ko. Oh, Dali, Kuya. Dungan tagkaon. wa ko gutuma. Di man kapon maayong buot ni Kuya namo eh. Sige lang. Basig sa kadugayan, madawat rami niya. Unsa ma? Manglarga mo si Tito sa gawas? Oh, nak. kining buhaton namo JC para ni sa inyong kaugmaon ni Kuya Alvin nimo. Pero, ma, kisan malay kauban ako kung imo kong biyaan din eh. Jessie. GC, anak, dili ka ngay mabalaka. Iniglarga na mo, anhi na mo puyo ang ako igsuon nga way anak. Si Tita Glinda nimo. Onay mo bantay ninyo ni Kuya Alvin nimo. Pero ma, Alam mo ko pala ka pa. Tita, Oh, dili na ko pasagdan si JC samtang tuwa mos layo. mayo mayo. Tinuod ka sa imong gisulti dong Alvin. Oh, tita. Og sorry kayo ni JC kung bati man akong gipakita nga batasan ninyo. Mangay ko pasaylo. Nakasabot ko dong, nakasabot ra ko. Thank you, tita. Um, ikaw, JC. Mapasaylo pa ba ko nimo? Recorded by X Thunder Gaming. Og dito nagsugod ang among mayong relasyon ni Kuya Alvin nga anak ni Tito Dinto. Nagtuo mi ni Mama nga dili gyud siya makadawat namo isip bag-o niyang pamilya, pero nalipay ko sa dihang nakadungog ko mismo gikan niya nga nanghayo siya pasaylo namo ni Mama. Sa dihang nakalarga na si Mama og Tito Dindo sa gawas, mas nagkahigayon ming duha nga magka-close ug magkailhanay sa mga butang nga among gusto ug mga butang nga dili. Na-feel na ko nga maayo na gyud ang iyang pagtatar nako. Ug nga dawat na ko niya isip iyang stepsister. Pero sa wadam ha, doon na di ay nagpaluyo sa tanan ng gipakita namo ni Mama sa wa pa sila manglarga si Tito. Unya. Laoy. Bisag bag-o pa kong ligo no, pero na-feel na ako nga mura naman dahil ko gipaningot uy. Ay, kainit pa sa panahon. Magtapos na ko ining tualya nga mugawas gikan din ni CR. Aron makailis na ko sa kong kwarto. Ay! Kuya? Naaman na gidi ay kadiha. Abi na kong nakalakaw na kapadong sa eskwelahan. Ah, oo. Niuli ko kay doon ako nalimtan. Ah, sige kuya. Mag-ilis na ako sa kwarto. Sige. Nak, kumusta naman ka diha? Okay raman ma. Okay ra mo si Kuya Alvin nimo? Oo ma, uy. Buotan ra mas Kuya Alvin ako, goy. Ay, salamat tinuon ako na ka na. Ay, tuod. Kung doon na kay kinahanglan, sulti lang si Tita Glenda nimo ha. Kay naa na mo gipadani ang kwarta. Okay ma. Di ba? Ganahan mga art? Oo, kuya. Ma'am, bitaw nga arts gyud ang akong gikuha kay hilig man gyud ako ang mag-drawing. Mao ba? Actually, nako dagang art materials. Ngawa na nako gamita. Ah? Aw, basing ganahan ka. Ako to ihatag nimo. Mao ba, kuya? Hala, sure kay may hatag na ako. Oo, lagi. Unsa ba ganahan ka? Sige ba? Okay. Sige, sunda ko din sa akong kwarto ha aron makita nimo. Nara sa akong higaanan. Ako nang giandam-daan tanan akong dili na magamit nga art materials. Wow! Kadaghan good. Hala, sure ka, kuya? Ako na lagi. ni? Oo. Imo na natanan. Hala, thank you kay kuya, uy. You're welcome. Kuya Alvin, nga na din gisimot-simot ko nimo, uy. Humuta mo din nimo, no? Kuya, sige kuya ha. Muadto na ko sa akong kwarto. Ako na ning dadunta na dito ha nga imong gihatag. Thank you ni ha. Ayaw sa. Kuya, unsa ko nimong gibuhat? Ayaw pagsapa. Kahit ngalik pa tong tanda. Kuya Alvin! Kuya, please! Kuya, ayaw! Dito nagsugod ang pagharas sa akong stepbrother nako. Di lang kay kausa, kundili makapila niya buhata. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dalawan gyud ko nga pagkatao, maong hangtod karon, wa pa ginahibaw bisag usa sa akong pamilya nga giharas ko sa akong stepbrother. Ganahan ko mosumbong sa akong mama, Pero mahadlok ko kay tingali unsaon unya ko sa akong stepbrother. Kay wa si mama tuwa sa gawas. Unsa may angay na kong buhaton? Asa man ko pwedeng muduol? Ikaduhang pangutana, mahadlok kong musulti ni mama sa akong gidangatan. Ilabi na kay naa siya sa gawas. Dili ko gusto nga maunsa siya. Kinsa may pwedeng makatabang sa akong sitwasyon. Unsa may kinahanglan akong andamon. Gusto ko nga kasuhan ang akong stepbrother sa ang gibuhat nako. Ikatulo nga pangutana, kung mag-file ko og kaso batok sa akong stepbrother, unsa man nga klase sa ebidensya ang akong gikinahanglan? Ikaupat og katapusan, unsa man sad sa kadugayon nga mapriso kong pananglit, mapamatud-an man nga na-rape gyud ko? Bailable ba ang rape nga kaso dinhi sa Pilipinas? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessie. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, behavioral, psychological, emotional nga mga pangutanag, mga problema. Kinsa tong mga gighost, agay, ouch, kinsay gi-block, nasamot, kinsay, hala, nag-text ko, wa man jud ko gi-seen, green man unta, online man, pero pasagdi lang, ato na lang ang pagasuryahan. Isuwat na lang na ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? I hope, no, nga piting initas panahon lately. Summer na summer na, pero hintaon hinaot pa unta nga wa mo duyog ang ato ang pamati, gibati ug ang ato ang mood sa kainit. Hinaot untang wa ta nag-alboroto, gisapot ni buto, naglagot ni init ang o. Kay guys, init na kayong panahon. Magpainit-init pag tag unsa na lang, no? Ay pada sa kainit sa panahon, ay pada sungog pod sa panahon, no? Nga kung anon gud ka, i-test gud ato ang limit, chill lang gud. Ug di aw di, smile na lang, ikatawa, pangitag lain nga maka-focus ta, no? Ay na lang nagtagda. And careful with what we say kay usahay kung ato ara bang mapong na or masulti na, lisuda na gyud ibawi, guys. So careful usahay. Usahay ba, in the fit of our anger, no, kanang makasulti tag bati, unya awahin ang pagmahay na di naman to nimo mabakwi. Napong naman nimo, nasulti naman nimo, nadungog na, nasakitan na, niduot na, nanluod na, na hurt na, agoy, sorry, sorry, nasadta, no? So careful what you say. Kung suko na gyud ka itano, it's best to keep quiet lang. Sa ilang ingon always, no, kanang count kuno ta 1 to 10, 1, 2, 3, usa ta musulti kay para makahatag tag time nga mubugnaw ta, ma-process na to atong isulti, kay there are ways man good of saying things nga di ta magpada sa atong emosyon, nga maura gyapon ang mensahe nga atong ipaabot didto, wa pa ta nakasakit sa feeling sa atong isig katawo, di ba? So at least kana ingon ana, no? Anyway, guys, mag-remind ko, hapit na ra bang election. Vote responsibly, vote wisely. Dili ta mubot kinsa man as wisely, attorney. Atong pasabot ana nga atong paminsaron, huna-hunaon, bana-banaon ug kinsa gyud ang ato ang angay pilion para mamuno na to, kay inig kahuman magyawyaw na pud ta, no? So, tan-awag unsay mga qualifications kay di man gud ni tiaw ang mga positions, no? Kanang manlingkod tag kanang gobyerno ba, no? Kanang wa man ko nag-ingon nga kana ra yung naay degree or naay nakaskwela ug taas-taas ug naabtan, mao ra gyud naay katungod manerbisyo. Dili man na mao ang pasabot. Ang atua lang is matan-aw nato kamao ba, capable ba, no, of serving the country. Kana mo nay ato ang Klarohon niya ang mga track record also will have to see, okay? Letter sender karong adlaw, si Jesse, 18 years old, single. Di na to isulti ang address pero punto legal. Kabahin ni because this is a very sensitive issue about the harassment nga gibuhat sa iyahang step brother ngadto niya kay ang iyahang mamagpapabuwag man. And then ay bagong karelasyon ang iyahang mama katong si Tito Dindo unya. Naaman day ni anak ning iyahang Tito Dindo unya, nakipuyo man to sila didto sa ilahang balay. Muna naa si katong Alvin, no? So medyo naka-close magyagud unta ni sila pero naa di ay lahi sigurong tumo or naay nahitabuan ni nila, no, nga kanang kapila gyud siya nahilabtan, no? So mauna unang pangutana, talawan man gyud kuno siya yung pagkatao, maong hangtod ron wala pa gyud nahibaw sa iyahang pamilya nga giharas siya. I don't know if it's just harass, no, kay sa iyahang murag gipada mura man gyud ning naay nahitabo, basin kahag rape ni, no, not harass sa iyahang brother, no? Ganahan gyud unta siya musumbong siyang mama pero mahadlok siya kay tingalig unsaon kuno siya siyang step brother. Unya wala iyahang mama kay naa sa gawas. Unsa may angay niyang buhaton? Asa siya pwede muduol? I think it's very important nga di ka mahadlok, Jesse. Una sa tanan, I thank you for giving time and having the courage ug kaisog, no, nga musuwat at least namo. But maglisod ni og tabang nimo ug di nimo tabangan ang imuhang kaugalingon, Jesse. Ug wa man gani imuhang mama kay naa sa gawas, no, naa sa laing nasod ang imuhang mama. I hope nga makaduol ka sa imuhang side sa pamilya, tiyo, tiya, lulo or lola nimo nga pwede nimo, older than you, mas maguwang pa nimo, nga pwede nimong ma-sharean or masuryahan sa nahitabo nimo, kay samtang naa ka dinha, I am afraid, nahadlok ko nga basin as we speak, no, kanang gipadayon paghihapon na niya ang pagharas nimo, pag-abuso sa imuhang pagkababay, no? So pagpanapaw nimo. So kanang I hope na kay kasharean para matabangan kanila. If not, you can always go to the women and help desk nga sa nga police station or sa DSWD para ma-guided ka. Kaya nga ako manggod unta nga di na lang ta ka mupuyo dinha, basin na ay pwedeng mapuy-an nimo nga parinti nimo ba nga sa lain nga family, no? Kaduhang pangutana, mahadlok kong musulti ni mama sa akong gidangatan, nilabi na kay naa siya sa gawas. Dili ko gusto nga maunsa siya. Kinsa may pwedeng makatabang sa akong sitwasyon? Unsa may kinahanglan akong andamon? Gusto ko nga kasuhan akong stepbrother sa iyang gibuhat nako. If mahitabo ni balik, akong suggestion gyud nimo, Jesse, go dayon sa pinakaduol nga public hospital, pagpakurasyon, pagpa physical exam to check og naabay signs of laceration, no, kanang nga gi-abuse ka, naabay semen nga kanang sample. Unya adto dayon ka sa women and help desk. Unya mo lagi na akong point nga magpahibaw gyud kasi imong pamilya or uncle or auntie or igagaw nga maguwang nimo para kung mahitabo na, makuyugan ka nila didto, no? Ayaw og kahadlok, imong andamon kana kanang mga kuan, plus magpa psychological exam ka ha, kay kaya jud ka ma-debriefing ani, no, sa usa ka psychologist. Unya yang to ikatulong pangutana, kung mag-file ko og kaso batok sa akong stepbrother, unsa man nga klase sa ebidensya ang kinahanglan nako? Number one, ang imuhang testimony. Kay why babayeng magpakauwaw siyang kaugalingon, maghasul-hasul siguro adtog korte, no? Tarong utok ba? No, nga i-expose nga nahilabtan siya, na violated ang iyang pagkababay kung dili tinuod. Kaduha, kana kung nahitabo na pud balik, go to the police station, go to the hospital pagpakurasyon to prove nga naay force ba, forceful entry sa imuhang kinataw or naay laceration and the like, no? Basin pa gani makakuha pa pug specimen sample sa sperm, mas better those things. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa sad kadugayon nga mapriso kung pananglit mapamatud-an nga na rape gyud ko? Bailable ba ang rape nga kaso dinhi sa Pilipinas? Dili bailable ang rape nga kaso diri sa Pilipinas, no? It's a heinous crime. Seryoso na siya nga crime nga I think lifetime imprisonment gyud ang rape, no? Mga 40 tuig siguro, no, nga dugay jud, di jud ka makagawas kung mapamatud-an nga gi-rape gyud kasi imong stepbrother. Bottom line is kinahanglan gyud ta makakuha og kadasig ug kaisog nga musumbong ug moreklamo and to stand up against kaning mga abusado, no, nga mga lalaki nga mopahimos sa inyuhang pagka sa ato ang pagkababay. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.